Diri ko sa Biblia, Brad Adam, sa Hebreyanon 5:3 nagingon. Tungod ni ini, gikinahanglan niya nga ang paghimog halad inihaw dili lamang alang sa mga sala sa mga tao, kundili alang usab sa iyang kaugalingong mga sala. Si Jesus daw gipasabot ani Brad ning tekstuha nya. Matod pod agtong tulisan na kauban ni Jesus, Brad, so na gilansang sa cross na si Jesus daw wala daw sala. Mo nang angay daw kun nila ang silot malot ni Dimas ni Istas. Akong panguta ang patinawa na nimo, Brad Adam, na ba dyan sala si Kristo, Brad, na niingon man diri sa Hebreyanon 5:3 na naghalad kuno siya inihaw alang sa iyang sa salas mga tawon og iyang sala. Na ba siya sala o wala? Paling patinaw. Okay, dengan salamat, brother, no? Kanagon ang atong Ginoong Kristo makigsunan Dios man ang matuod og Dios og matuod usab nga tao. Og moingon ta nga nakasa ang atong Ginoong Kristo kung anak kay na kanini ang nawa na ang pagka Dios atong Ginoo tungod kay ang Dios wa may sala, no? Hinuon si San Pablo giklaro gitataw niya kini na sa 2 Corinto kapitulo 5 bersikulo 21, brother Resane. Walay sala si Kristo. Klaro niya, 2 Corinto kapitulo 5 bersikulo 21. Walay sala si Kristo apan gipaka makasasala siya sa Dios aron kita sa atong pagkayus sa kaniya makabaton sa pagkamatarong sa Dios. Si Kristo walay sala, pero gipakasa siya ang tanan nga mga sala sa katawhan diha gihanok sa atong Ginoong Kristo. Ngano man iklaro ni San Pedro makaigsunan, no? Sa iyahang unang suwat, unang Pedro kapitulo 2 bersikulo 24, brother Rick. 2:24. Didto sa cross gidala ni Kristo diha sa iyang lawas ang tanantang mga sala. You just imagine, tanang sala sa katawhan gidala sa atong Ginoong Kristo aron dili na kita magpakasala kundi magkinabuhi na nga matarong. Pinaagis sa iyang mga samad nangaayo kamo. Mao kini ang hinungdan, mga kaigsuonan. Way sa ang atong Ginoong Kristo apan gipaka makasala aron sa pagluwas kanato kay kitang makasala, mga kaigsuonan, bisan pag kapila ta tagud-taguron, no? di gyud maka pasaylo, no? Di gyud ta mapasaylo sa Ginoo bisan pag kini ang iula ang atong tanan nga mga tanang dugo sa katawhan, mga kaigsuonan, sa tibuok kalibutan, dili gyud og dili makabayad sa atong nahimong sala sa Ginoo. So ingon ana ka nabuhat sa katawhan. Kaya just imagine nga ang unang tao nga gihimo sa Ginoo, si Adan ug si Eva, ang atong unang ginikanan, iyang gihatagan ni anang gitawag og original state of grace, pero gumikan sa ilang pagrebelde, mga kaigsunan, atong nikaon sa gidili nga kining bungas kahoy, pagrebelde man na sa Ginoo. Og diha nakakuan sila, kini ang kamatngon sila, nga hubo day sila, pasabot, mga kaigsunan, nga nisupak sila sa Ginoo. Mana nga ang maong sanctifying grace nga diha kanila, ang original state of grace diha kanila, mga kaigsunan, nahanaw ug mao kanina na panunod kanato pagkahawang sa grasya sanctificatiba sa atong tagsatag sa kakalag, mga kaigsunan. Apan pinaagi sa atong Ginoong Kristo, pinaagi sa iyang kasakit, kamatayon ug pagkabanhaw, mga kaigsunan, nahibalik ka nato kining maong sanctifying grace. Apan naatay kuana natay pagtuman sa kabubuton sa Ginoo. Kay kinahanglan na ang pagtuman, mga kaigsunan, naman sa mga pamaagi, naman sa balaod diha sa iyahang pag himo nini, no? Aron kita mo maluwas. Nga ordinarily kinahanglan natang pasakop diha sa simbahan, kay ngano man uroy nag kinini ang tukod siya og simbahan og kuan kinini ang
okay ra way kuan, way simbahan, okay ra way kuan, no, kini ang balaod alang sa kini pag sunod ka nato, okay ra di ay, dili na mahimo. Ang atong Ginoong Kristo matud pa niya nga sila maminaw sa usa ka magbalantay. Katong karnero nga naa sa turil o sa katuril maminaw sa usa ka magbalantay. Mo na nga diha sa pagpaminaw makaigsunan mo na magagiya kanato ug maghatod kanato ngadto sa kaluwasan. Mo na hinungdan brother, no, nga kini ang atong Ginoong Kristo sa imong pangutanag magkasala ba? Wa sa sala. Gihimong makasasala aron sa pagluwas kanato, brother. Okay, so dahil salamat sa imong pangutana, igsoon, atong takna mga kaigsunan, perting paspasa gini kayo, alas 7:32 na sa kagabion. Ato sa ning anamon ning dire, no, Pikas. Oy, by the way, na pa din ang yung perting dighana man ning yung mga kaigsunan ato sa ning anamon kay base niya paninglan ta dinhi, no. Ay kuan ra ba ni, nay ubay-ubay na ra ba ni? Majong gabi ninjo tanan, Brad Adam, unsa ba ang kaluwasan? Ikaduha, unsa ang paagi aron maangko nato ang kasiguruhan sa kaluwasan nga mabatunan si Tikyo ni sa Kalapi, Bohol. Well, ang atong gi panghinaot nga kaluwasan, brother, kana yung kaluwasan dili sa atong physical, no, kundi kaluwasan sa atong kalag. Kay giingon sa manggialamon nga salus animarum suprema lex. So the salvation of our soul is the supreme law. Muna atong paninghaon, muna kaluwasan nga atong gipangita, dili kay kaluwasan sa tarong ipanihapon, gihatagan ta sa Ginoo nining kumplito ang gihatag sa Ginoo kanato. The power of intellect and the power of or the gift of intellect and the gift of free will. Ato nang buhaton, no? Kay mabuhi ra ta ingon gani ang Ginoo nga nabuhi mga nang mga tanom nga wa gyud na giatiman mga kaigsunan, nindot pa kayo way makasinina sa Manila kamo paghang mga katawhan mo na nga physically kining buhi ta, no, og masulbad ang atong mga problema kining ato ang kuan mga kaigsunan, kining atong dako nga gipangayo nga kaluwasan mao gyud kining kaluwasan sa tuang kalag. The salvation of our soul manay manay importante ug unsa man o kana yung magbinuotan ta, no, kana yung magtuman ta sa kabut-on sa Ginoo. Diha sa Ebanghelyo ni San Mateo kapitulo 19 bersikulo 17 nangutanang usa ka dato nga batan-on, Ginoo, unsaon man nga ako masud ngadto sa gingharian sa langit. Makaadto sa gingharian sa langit. Tubag sa atong Ginoo si Kristo, tumana ang sugo sa Ginoo. Saman to, 10 commandments. State the 10 commandments. Bawa man ta ng mga kaigsunan. Nya, gusto gyud kang mahingpit, lakaw, balik, o nya, ibaligya ang tanan nimong mga butang. Kabtangan, nya, ipanghatag ngadto sa mga pobre. Nagbugot-bot mga kaigsunan ang maong tao. Wa di siya makadawat sa pagtulunan sa atong Ginoong Kristo. Pero mana, no? Pulong kana sa atong Ginoong Kristo nga sa ato pa naa may simbahan nga naggiya kanako unsaon kita maluwas mga kaigsunan aton may balik importante kay ang kaluwasan kinahanglan nga una sa tanan aduna gid pagtuo sa Ginoo. Naidaghanon nga bright na kaayo nga wa na noon ay lang pagtuo kay di makita ang Dios busa why Dios. Nanundog sa mga scientist mga kaigsunan. Unya nara ba sa Hebreano kapitulo 11 bersikulo 6, way makapahimot sa Ginoo niadtong mga way pagtuo kaniya. So number one requirements is to believe God. Kay way makapahimot kaniya. Nya unsaon man nimo pagsuot sa gingharian sa langit ug di ka makapahimot sa Ginoo. Ikaduha, mao man nga kita magkasala and therefore kinahanglan atong basulan ug atong hinulsulan ang atong mga kalapasan kasalanan. Kay tudluan ta sa simbahan mga kaigsunan nga adunay upat ka okasyon nga kita magkasa sa unahuna pa lang, sa pulong, sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. So nining maong okasyon mga kaigsunan, imposible kayo, no, nga di kita makasala. Kay gani kana lang ang ayan natong buhaton pero wa nato buhatan matud pa Santiago kapitulo 4 bersikulo 17, ikaw mi nakasaan niya na. Nya pila man kay gayon nga nakahimo ta nining wa nato buhata ang ayan natong buhaton. Daghang higayon makaigsunan, but we are justifying these things, no? Pero ang Ginoo matud pa
muhukom sumala gyud sa atong mga binuhatan. Okay, so mana igsuon nga importante niya pagtuman sa kabubuton sa Ginoo. Kay bisan pa naghinulsol ka pero wa ka magtuman sa kabubuton sa Ginoo. Unya salig tas grasya kay nga naman wa man tay mahimo kun wa ang Ginoo kanato. Naa sa San Juan kapitulo 15 bersikulo 5, seneme nekel putistis facere. Wa mo'y mahimo kun wa ako diha kaninyo. Busa salig ta sa Ginoo. Kay nga atong Ginoong Kristo mo man ang tuburan sa grasya. Na San Juan kapitulo 1 bersikulo 12 mga kaigsuonan. Nya kugi po ta oy magkuanta puyo ta diha sa kuano, magpuyo ta diha sa kanang kamatuoran. Magpuyo ta diha sa iyang simbahan kay ang simbahan gud nagtukod ang atong Ginoong Kristo alang gyud sa paghatod kanato ngadto sa kaluwasan. Mao man ang hinungdan nga nagtukod ang atong Ginoong Kristo kay matud pa niya diha sa buhat sa mga apostoles kapitulo 13 bersikulo 47 mga kaigsunan nga pinaagi kaninyo sa iglesia maabot ngadto sa kinatumyan sa kalibutan sa tanang katawhan ang lamdag ang kaluwasan sa Ginoo pinaagi sa iyang simbahan. Mao na nga mutiunay ta no diha sa matuod nga simbahan nya kining puy-an nato ang grasya ho manana unya ang ikapito mga kaigsunan kining kugihan usab nato ang pagbasa sa balaang kasulatan no ug ang pagpaambit niini kay naa man na sa unang Timoteo kapitulo 4 bersikulo 13 ngadto 16 kugihi ang pagbasa ug ang pagpaambit niini kay pinaagi niya na imong maluwas ang imong kaugalingon lakip na ang naminaw kaninyo. That is the teachings of our church. Mo na igso no tungtak na mga kaigsunan paspas kayo alas 7:42 na sa kagabion.